Sa Lapu-Lapu City, pag-ili sa breaker ug rewiring sa Pajo National High School aron masolusyonan ang kanunayng pag-trip off sa kuryente sa tunghaan apektado sa election ban. Apan kumpiyansa ang DepEd Engineer nga di makasinati og power outage ang naasuyng tunghaan atol unya sa eleksyon. Siluan ni Rondina sa report. Sa 71 ka mga tunghaan sa Lapu-Lapu City, 38 lang niini ang magsilbing voting centers. Ug usa sa mga voting centers ang Pajo National High School. Niadtong milabayng buwan, gisusi na sa DepEd Engineer ang suliran sa supply sa kuryente sa tunghaan ug nasuta nga gikinahanglang ilisan ug dako-dako nga breaker ug mag-rewiring aron makasugakod sa nidako nga panginahanglan sa supply sa kuryente nunod sa nagkadaghan usab nga mga appliances sa tunghaan. Matod ni DepEd Lapu-Lapu City Division Engineer Jonas Hakalan, gigahinan nila kini og pondo nga 500,000 pesos apan hangtod karon wa pa kini masugdi kay apektado sa election ban. Gibuhat na mo sa eskwelahan kay init manggod ang iyang wire, i-deload lang sa namo ang ilahang mga aircon, especially katong aircon bitaw sa ilahang mga conference room, sa ilahang mga laboratories kay magtungan magud siya andar mo to siya mo init mo to siya mo trip off. Masaligon hinuon si Engineer Jonas Hakalan nga di makasinati og pagpidok sa supply sa kuryente ang Pajo National High School atol unya sa eleksyon kay mga suga, electric fan ug automated counting machines raman ang gamiton. Ang machines ma'am walay problema ma'am kay kanang computed man na siya sa outlet. Kanang outlet na to ma'am ba? Kana bitang outlet sa mga rooms, appeal man na siya gamit. Ang kana lang yung aircon kay nakadadikta man gud ang aircon ma'am. Hinuon matod ni Joel Duarte, Planning Officer ug COMELEC Coordinator sa DepEd Lapu-Lapu City Division, nga wa pa sila masayod kung pila gayud ka mga classroom sa Pajo National High School ang gamiton isip mga clustered precinct kay wa pa sila napahibaw sa taga COMELEC Lapu-Lapu. Apan posibleng dili ang tanang classrooms sa Pajo National High School ang gamiton kay polling center man sab ang Pajo Elementary School. Tungod sa ongoing pang-orientation sa COMELEC, so finalization advice from the COMELEC magpakuan mi kung pila gyud ang classrooms nga magamiton kay in fact aside sa precinct do na pa mangyoy classroom nga i-allocate as waiting area. Sa bigas bahin, kay sa Hunyo 16 na ang opening sa klase sa school year 2025-2026, posibleng di pa masugdan o baka di pa mahuman ang pagtrabaho sa breaker o rewiring ni ang mga simanaha. Apan gipaniguro sa DepEd Engineer nga mahuman nila ang trabaho sa dili pa mo gamit ang mga tinunan sa mga laboratory equipment nga manginahanglan og dako-dako nga supply sa kuryente. Makaya ra siya Pablo kay kanang mostly dili pa man sa sila mag-laboratory sugod gyud dayon sa kuan. So actually work out pa to namo with the contractor. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.